kasaliwas bisan lubong basta dunay kaon o ami palabiyon. Usa, duha, tulo, upat, lima, taas kayong pila wanay problema. Kay mga tuhod na mo tested na sa pinilahay pertening ligona. Nagpilahay kami para sa pagkaon, mga asay kami kung tawagon. Bisan asa basta dunay kaon, amo gayud ka nang atakihon. Among grupo grabe kailado, basta dunay kaon always present kaayo. Ug kinsa tong gustong magpamembro, ang among requirement sayon lang kaayo. Kinahanglan permi kang alerto, unya imong naong baga kaayo. Kay may usahay ang mga hintungdan, perting laina kaayo og sinipatan. Bisan og kadlawon, buntag uto hapon, ang among grupo ay piliyon. Basta makakaon, pabagaras naong matambalan lang among kaguto. Hey, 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 hey! Aha! May lalapi nagsige og pila, iyang mga pahat gitapok raniya. Ug sa dihang kiniming daghan na, among gipangkuha gisulot sa bolsita. Ug sa dihang siya aming balik na, iyang mga mata perting lurata. Kay iyang pahat nga perting daghana, nangawag tang perting niyang gola. Bisan og kadlawon, buntag uto hapon, ang among grupo ay piliyon. Basta makakaon, pabagaras naong matambalan lang among kaguto. Mga asay kami kung tawagon, asay dunay kaon, amo nang aton. Unya kasaliwas bisan lubong, basta dunay kaon, wami palabyon. May gihaya among nga gidulong aron makalibre mi sa pagkaon. Apan paglilig na mo sa lungon, ang minatay ning kalit lang pagbangon. Na libre man